The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 18:21, Death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruit. Ephesians 4:29, 31, and 32, Let no corrupt word proceed out of your mouth, but what is good for necessary edification, that it may impart grace to the hearers. Let all bitterness, wrath, anger, clamor, and evil speaking be put away from you with all malice. And be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another, just as God in Christ forgave you. Proverbs 16:24. Pleasant words are like a honeycomb, sweetness to the soul and health to the bones. Proverbs 13:3. He who guards his mouth preserves his life, but he who opens wide his lips shall have destruction. Luke 6:45. A good man out of the good treasure of his heart brings forth good, and an evil man out of the evil treasure of his heart brings forth evil. For out of the abundance of the heart his mouth speaks. Before we start sa atong Bible study ning adlaw, sa maslandan gikinahanglan ng atong pagsugid sa atong salang nabuhat ning adlaw. Otherwise, kini mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, wadto dayon kita sa atong paggamit sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue you're facing is not confession of your sins. It is using your free will so you can make the most important decision in your entire life. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga imong Dios ug manluluwas. Acts 16:31 again, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa, sa hilo magandam tas ng kaugalingon. Let us pray. Bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo ning lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo, buhi kami sa among lawas ug askil pa kini kung napay kalantip sa among pangunahon kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesiya ug imong grasya. Salamat nining among Bible study nga nagapadayon pa pinagi lamang kini sa paglihok sa balaang Espiritu Santo. Bani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Pinagis paglamdag kanamo sa balaang Espiritu Santo. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw kaninyong tanan. Welcome na sab. Nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios nining Vic Balbido Evangelistic Ministry ug kaninyong tanan nga mga subscribers, welcome na usab. I hope ana kamo sa mayong panglawas atong mga higala nga nagasunod ning atong ministry ug sa atong mga igsuon diha kang Ginoong Hesukristo, our fellow believers.
Welcome kaninyong tanan. Well, ang atong uluhan, atong giduputan karon mao man ang The Great Power Experiment. Kung ato kini ipadayon sa di madugay, apan ato lang gihapong ipadlabas diya sa imong panumduman. Ang kay sayo naman kita nga ang main thrust gyud ni atong ministry is to spread the gospel of the Lord Jesus Christ ngadto sa mga di magtotoo o ang pagtudlo sa kamatuoran ngadto sa mga magtotoo, to our fellow believers. So agyog labas sa atong panunduman ato na sang ipahinumdum kanimo nga labi na kanino mga bag-o pa o dili pa mga magtotoo nga I would like to cite to you the Bible way to heaven. Kinsa may di gusto kung may langit. Mo ning paagi nga giandam sa Dios. Himpit kining pagiya kay iyaman sa Dios. The perfect way, the Bible way to heaven. Ang nag-una gyud ni admit you are a sinner. Ang kuna gyud nga ikaw sa kamakasasala. Roma 3:23 nag-ingon nga ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Walay bisag mausa is good enough to go to heaven on his own merit. Dili. Bisag unsa pa mga talento, imong mga kaakuhan ug unsa pa diha, dili. Akong balikon, no one is good enough to go to heaven on his own merit. No matter how much good we do, bisag unsa pang tanang mga mayong binuhatan, dili gyud ka na paigo, we still come short. Mao nay nag-una. Ang ikaduha, realize the penalty of sin. Ang amguhi gyud nga naay suhol sa sala. Roma 6:23 nagaingon tungod kay ang suhol sa sala mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Jesus. Just as there are wages for good, na apoy silot o suhol for wrong. You see? So, ang balikon, just as there are wages for good, there is punishment for wrong. Ang silot sa atong mga sala is eternal death. Ngadto sa lugar nga gitawag og linaw sa kalayo, nga gitawag sa kadaghanan og impyerno. Mao na ikaduha. Ikatulo, tuohi si Kristo nga siya namatay. Siya gilubong ug siya nabanhaw. Alang kanimo. Roma 10:9 nagaingon, that if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. Na. Ug ang ikaupat, saligi si Ginoong Jesucristo lamang ingon nga imong manluluwas. Ayaw kalimti itong Roma 6:23 nga ang gasa sa Dios is eternal life, pinagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Romans 10:13, for whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Now, ang kinabuhing dayon, usap kini kagasa nga gilukat pinagi sa mahal nga dugo ni Ginoong Jesucristo and offered freely to those who call upon Him by faith. Na. Anyone who believes mutuo kang Ginoong Jesucristo will be saved forever, hangtod sa kahangturan. Ug kining maong pagkaluwas, being saved, is a one-time event. Ayaw nakalimti. Okay, so mo ka na akong pagpahinumdum lang kanimo bahin. Nining atong tahas nga pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan. Karon mo kita sa atong tunanan
the great power experiment. At namanggi isgutan kagahapon nga si Ginoong Jesucristo diha sa Lucas 2:51-52. A learned Bible doctrine. Nagkakaton siya og pulong sa Dios. He increased in wisdom and stature and in favor with God and men. Karon atong isgutan katong akong gisaad kaninyo atong isgutan karon ang bahin ining X radical plus Y radical plus Z radical. Okay? Ato naman ning gilakbitan kaniadto pan balik-balik man gyud ning atong pagtudlo kanimo pagtuon niini nga we have to remember X plus Y plus Z. Ang X, okay, hanto ta sa X una, kini nagarepresentar sa kaluwasan. Ang X, okay, na human, dili ka human, nga kini may kalabutan sa atong kaluwasan. Sa diha nga usa ka tawo makadungog sa mayang balita sa kaluwasan ug iya siya ang iyang gamiton ng iyang kabuuton sa pagtuo, then kay misanong man siya, nagpositibon siya, mingon man siya, go, mudawat ko, mutuo ko, diya luwas siya. Kay kini, mao ni nakapahimo kanimong mananaog, nagitawag og strategic. Okay? Strategic victory imong nadaog. So, ikaw mahimo na nga may kahigayunan nga mahimong mananaog pagyod sa imong kinabuhing Kristohanon. So, you are a potential winner in time. Dinhi, yung panahon na. Now, kadto sa Y, X plus Y naman, kini nagarepresentar sa magtutuo dinhi sa panahon. Believer in time. Now, na siya'y daghan kayong mga pribilehiyo o mga oportunidad. Temporal rewards. These are the opportunities nga potential gihapon siyang mudawat og temporal nga mga ganti to be parlayed in heaven. Inigadto na niya sa eternidad uban sa Dios ana ay nagahuwat pang daghan og dugang nga mga ganti. That's believer in time. Og karon mo ta sa Z, radical. Ang Z, mo ni ang believer in eternity. Natuan na sa eternidad. O anay opportunity in time. Nga iyang maangkon kadtong eternal rewards in heaven. O dinhi sa panahon tumana ang mga requirements ano madawat niya dito sa langit. Sabot? So karong panahon na, this is preparation time, di ba? Pagangingnan. Pangandam kining panahon na dinhi sa atong pagkinabuhi. Kanang believer in time ata. Nabihas kadaghan nga. In fact, this is the age of equal privileges and equal opportunities. Ngawa kini masinati sa mga magtutuo kaniadtong ubang mga kapanahonan, meaning other dispensations like dispensation of the Jews and the Gentiles, wala. Karon lamang kay kini kung atong panahon sa simbahan, katuigan sa church age, gisalot kini gisuksok lang. You see? Kay wa man kanang ma-establisar ang gingharian ni sa Dios pinagi sa pag-aningin ng Jesucristo. Wa madayon tungod kay ilamanggi unsa. Ilamanggi sa likway ang Mesiyas nga si Ginoong Jesucristo. Mao lagi nga kining atong panahon karon. Ana ang equal privileges and equal opportunities. Ano po na nimo mudawat ka ba niya ng maong kamaturan o dili? That's between you and God. Ato laning kanang padayag kanimo nga naaking tanan diya sa pulong sa Dios. Okay, so the eternal rewards in heaven
can be received sa diha nga atong pahimuslan ng kahigayunan dinhi hining panahon. Sama sa giingon ni Pablo sa diha sa 2 Timoteo 4:7, I have fought the good fight. I have finished the course. I have kept the faith. Na, kinahanglan gyud kita mag kanang padayon sa atong spiritual momento, mga atong spiritualong pagbuylo, advance kanunay sa atong kinabuhing Kristiyano. So morning atong itunan ng great power experiment. The great power experiment of the hypostatic union ni Ginoong Jesucristo og sa katuigan sa simbahan. Okay? Now, akong pangutanan nimo. Pangutanon ta ka. Unsa may basihan sa mga panalangin nga atong dawat? Unsa may basihan? What's the basis of blessing us? Well, tubang, it is only through God's imputation of righteousness nga ni kanato nga mga magtotoo. Dili sa atong mga tawhanong mga binuhatan dili. Pesan pag-unsang mga binuhatang maayo imong himuon, dili ka na makakabot sa standard sa Dios dili. Manang dili ka na mo kalifikar. Only through God's imputation of plus R, sa may plus R, righteousness, perfect righteousness sa Dios, nga is isip nga ni kanatong mga magtotoo. Mao na basihan sa pagpanalangin sa Dios kanato. Now, by the way, di naman itong gisgutan ng imputation, no? Doon ay duha ka klaseng imputation, real o judicial. Ang real imputation, kini, akong ihulagway kanimo nga ang tanang tao ni inihing kalibutan na. Tanang tao. Mga unbelievers, ang akong ibuot pasabot. All people's spiritual death before salvation, through the imputation of Adam's original sin. Real imputation kadto. Katong pag-isip sa kanang salang panulundo ni Adan. Giisipan mga tanang nga tao. You see? Tanang tao nga nabuhi kanang himugso nining kalibutan na kadawat nining real imputation sa original nga sala ni Adan. Tanang tao. Okay? Why exempted? So, that's before salvation. Ikaduha, nga matang sa imputation, matong judicial. Kini, bahin kini sa espirituhanong kamatayon nga nahiaguman ni Ginoong Kristo dito sa cross. Mao na judicial. Sabot ka na. So, real imputation, katong salang panulundo ni Adan, nga giisip nga ni kanato. Mao na real imputation. Ang judicial, mo katong espirituhanong kamatayon ni Ginoong Kristo dito sa cross. Now, sometimes si Ginoong Kristo went through all the sufferings on His way to the cross. Unsa may duha ka gahom nga nakapalahutay niya sa pagkabot dito sa cross o nahimo siyang mananaog. Unsa man? Do you know? What are the two powers that enabled Him to reach the cross and became victorious? Well, ang naguna niya ang pagka-omnipotente sa Diyos nga Espiritu Santo. Nga gahom niya sulod sa prototype divine dynasty ni Ginoong Jesucristo. Hinumdum ka sa iyang divine dynasty. Ang ngan sa iyang divine dynasty, prototype. Kini atong divine dynasty karon, ini katuigan si man, unsa ngan operational. Okay? So, pagtubag sa pangutana, unsa mang duha ka gahom nga nakapalahutay enabled our Lord Jesus Christ to reach the cross and became victorious. Number 1, ang pagka-omnipotente sa Diyos Espiritu Santo. Ang iyang gahom, so diyan sa prototype divine dynasty. O ang ikaduha,
kadtong plus H, sharing the happiness of God nga miresultas kung pagkakontento. Pagkakontento. Kontento sa Ginoo sa Kristo. Contentment has to be learned, as Paul said. Na ang lan makatunan, kining pagkakontento. Karon, kontento ka na ba sa imong naangkon sa kinabuhi? Are you contented with what you have right now? Ikaw ra pa makatubag niya na ngadto sa Dios. Unas tanan. Ato ragong ingon ta, let us elucidate sa pagkaunipotente sa Dios ng Espiritu Santo ngadto sa pag-antos nga giaguman ni Hesus Kristo. Si Ginoong Kristo nagmadinaugon tungod kay siya nagapuyo kanunay dito sa sulod sa prototype divine sphere. He was victorious because he always resided in the prototype divine sphere. O kita nga mga magtotoo nining katuigan sa simbahan, we can also be victorious if we reside in our operational divine sphere. Kay sa diha nga kita magapuyo dito sa soul. Now this is a mental attitude, ha? Dili ni makita. Of course, it is a system of thinking. Kaya mo man yung the Christian way of life is a mental attitude life. So, sa diha nga ikaw nagapuyo dito sa sulod sa operational divine sphere, you are walking by means of that of the Holy Spirit. Na sa Efesios 5:18 o Galatia 5:16. Now, inumdum ka ba niya itong versikulong nag-ingon nga Christ, who knew no sin, was made sin for us. Di makasasala siya sa Diyos gamahan. Di pa ka makasasala. Kaya ang tanan na itong mga sala, dito giisip, gidakdak, yabo, kanang impute, giisip, ngadto kang Ginoo sa Kristo by God the Father. Kitang mga makasasala ng mga katauhan, we are totally depraved. Ang labing klaro, mo niya itong kahintang. Kung sabot pasabot sa totally depraved, that we can never save ourselves except God's way. Kaya ang iyahang paagi sa Diyos mo hingpit except God's way, perfect way of salvation. Naranan nimo, it's a matter of choice kung mutuo ka ba niya na. Kaya si Ginoong Jesucristo lamang ang bugtong paagi lamang ngadto sa kaluwasan. Pinagi sa atong pagtuo lamang kaniya. Ingon nga atong Diyos ug manluluwas. Anas pangabuhat 16:31 kanunay nato kanang ikutlo pagpahinomdom kanimo. Si Ginoong Jesucristo midawat sa gitawag og judicial imputation dito sa cross. Apan ang pagkaomnipotente sa balang Espiritu Santo mo'y nagasustiner kaniya. Plus pag yun sa iyang kanang sinati nga unsa plus H. Plus H, he was contented. His contentment whether in prosperity or adversity. Dining panahon na adversity na itong iyang giagian. Gusto? Bisan pa niya ng taliwanan ng adversity niya ng katalagman. Dinhagi hapon ang pabili niya pagkakontinto. As what Paul delineated, nga kitang mga magtotoo, be contented whether abased or abound. Kaya na naman ka diha sa area of spiritual adulthood. Nakasabot ka ba nini? Inomdong ka ba nini? Area of spiritual adulthood? Of course, nagsugod magka sa area of spiritual childhood. Okay. Ang imong gigamit, ang pasabot nga, gigamit nga problem-solving device kay pila tong problem-solving devices gayandam sa Diyos ka na to? Napulo. 10.
God's 10 problem-solving devices. Unsa man to? Atong labason sa atong panumduman. Okay? Kanang rebound. Operation RFFGDPIHPO. Rebound. Sunod, feeling of the Holy Spirit. Sunod, faith rest drill. Sunod, grace orientation. Ikalima, doctrinal orientation. Humad sa doctrinal orientation? Personal love for God the Father. Sunod, impersonal love for all mankind. And then, number 8, inner happiness. Mauna na. Sharing the happiness of God. Number 9, personal sense of destiny. Hugang ika na po, occupation with Christ. So, inulumi ka na. The 5 problem-solving devices sa kanang magtutuo nga na sa area of spiritual adulthood. Childhood. Kaya magsugod mo tag childhood. Okay? Ang usa ka magtutuo nga na diha siya sa area of spiritual childhood, makagamit nining 5 ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. Rebound, feeling of the Holy Spirit, faith rest drill, grace orientation, o doctrinal orientation. Mo na 5. Karon sa diha nga nakatungtong ng ang magtutuo diha sa area of spiritual adulthood. Okay? Adulthood na siya. Ang iyang problem-solving devices nga galamiton, mo na kining 5. Personal love for God. Ikapito, impersonal love for all mankind. Ikawalo, inner happiness or sharing the happiness of God. Ikasiyam, personal sense of destiny. Ug ang ika-10, occupation with Christ. So I hope nakuha ni mo na. Now, timan ikatong tulo ka spiritual skills. Okay? Unsa man ning tulo ka spiritual skills nga galamiton nato ingon nga mga magtutuo samtang kita tubo sa grasya kay balo kang Ginoo Jesucristo. Now, ang una niini nga spiritual skill is spiritual self-esteem, or otherwise called cognitive independence. Cognitive. Unyang ikaduha, spiritual autonomy, or otherwise called cognitive confidence. O ang ikatulo, mong spiritual maturity, otherwise called cognitive invincibility. Invincible na yun ka. In fact, you are now called the invisible hero. Okay? Kaya tuwan naman ka, nakatungtong naman ka sa spiritual maturity stage. The stage of capacity for life. Now, by the way, speaking bahin sa great power experiment, kini, paminaw, this great power experiment is available to every church age believer. Pahimusla nato kini. Available. Ambot pa sa ambot. Na, gahuwat lang na nato. Now, there are 2 sources sa gahom ni Ginoo Jesucristo samtang dinhi siya nining kalibutana sa first advent niya. Duha ka mga sources. Ang naguna nini, omnipotence of God the Father and God the Holy Spirit. Nga may kalabutan kini sa pagpuyo diya sa sulod sa prototype divine sphere niya. Mao to ang una. Ug ang ikaduha, ang perfect happiness of God. Plus H, sharing the happiness of God. Mao to'y duha ka mga tinubdan. The 2 sources of the power that our Lord Jesus Christ used. Now,
On God the Holy Spirit's omnipotence related to residence inside the prototype divine sphere. Si Ginoong Jesucristo, walay sala nga nabuhat. Wala. He was impeccable. He never got out of the prototype divine sphere. Dito rin siya sa sulod. Our Lord Jesus Christ, may unag yung tao nga nagapuyo, nakasulod, resided dito sa prototype divine sphere. Ug iyag yun naprobar, iyag yung nampamatudan nga kini nagmalapuson o kini iyang gibilin nganhi kanatong mga magtotoo. Sabtag yun na. Iyang gibilin. Pagbungat yun niya sa iyang baba, samtang gabitay siya sa cross, tetelestai. Sabot pa sabot. Umana, tapos na ang iyang misyon. So, unsa may proseso to be successful on this? You know? It is filling of the Holy Spirit plus Bible doctrine. Ayaw nakalimti. Si Ginoong Jesucristo namatay spiritually dito sa cross. Basta? He was the only qualified Savior to save us. Siya rin kalifikado na tao na kanang nakaluwas o tungtong siyang pagkamanluwas. He became the qualified Savior. Why? Iba ka nga no? Now, review na sad ni. Okay, paminaw. Nahimong kalifikado sa Ginoong Jesucristo, gumikan din mo sunod. Wa siya matakdi sa salang panulundo ni Adan. Ikaduha, wala siya matakdi sa kinaiyang mga sasala. Ikatulo, wala siya makabuhat bisag gamayng sala. He was impeccable. Ikaupat, siya na nag-iya sa hingpit nga pagkamataron sa Dios. He possessed perfect righteousness. Ang ikalima, siya ray bugtong, paminaw, siya ray bugtong sakop sa kaliwatan sa tao nga hingpit. He was the only perfect member of the human race. Wala lain. Siya ray yun. Nang nakapakalifikar niya nga mahimong manluluwas. Nanay mga relihiyon nga mo kanang angkon nga sila ray tinuod nga relihiyon niya na sila manluluwas. Pangtanaan na sila. Ang ilang manluluwas o kanang hinunta mo ay pangubas nila o mo ay kanang hinunta who founded the religion. Pungutan na sila, nagkatuman ba sila nining 5 kalifikasyon? Wala. Si Ginoong Jesucristo ra. Okay? Now remember, yun nakalimti ka itong napulo ng mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. God's 10 problem-solving devices. Now, usa ni ini sa problem-solving devices sa number 9. Ano sa may number 9? Perfect happiness. Plus H, sharing the happiness of God. Okay? Kining, by the way, kining moong matang sa kanang kalipay. Kalipay hingpit, kiniha hingpit. Perfect happiness. This happiness is a mental attitude. Kung na po ning balikon. Matang kinis pong nauna. This happiness is not based on things, persons, or circumstances. No. Ang gibasihan nini, mao lamang, paminaw, ang huna-huna ni Kristo. It's based on the mind of Christ. Hay na makita. 1 Corinthians chapter 2 verse 16. So, dinhe ato ning ipadayon ugma. Atong isgutan kadto dugang ang bahin sa tulo ka spiritual skills. Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, spiritual maturity. So, atong dugangan sa paghisugot kini ugma. Magampo ta.
Bala na mo nga Diyos, nagpapasalamat kami kanimo, nining matamis ngayon kayon sa among pagpagkikabitay kanimo, ug sa imong mga pulong. Salamat. Nining among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Bani kami sa among pagbugbuwag nining adlaw. Ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik din ugma aron kami makapadayon sa among espirituhanong pagbuhilo, so we can advance and possibly reach and attain our common objective as your children, which is spiritual maturity, where we can have capacity for life, for love, for blessings. Salamat. Niing tanan nga imong itudlo ka namo. Kining tanan namong ipasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.